rebelde gani sa Kristo sa una kabalo ka. Rehistrado sa Kristo, pabayaron na tabog buwis o karon sa kwadre. Di ko mo parehistro sa sik. Kaya nga naman, na naman po ko pulpito, na naman po ko bylaws. Ikinalaw na ko na ako'y board of trustees, umuagi ko, o board. Wala na ko nag-agi ni Kristo. Tama gid. Kung imuhatag na ko nga dato diri, muhatag na ko gitambal, muhatag na ko dako o kung ihatag diri, ipalit na ko sa bugon sa bugas ug sa ihatag na ko sa mga tao dito. Di na ay mo palag ato. Kinaami mga igsuhol. Mga nung maingon mo lagi sila ko nga ang simbahan balaan na siya nga daghan man kayag nagawali diha o mga pare diha o abisan mga pastor nga kuan kang na sila ginabuhat nga dili maayo ba sa matong nag-upo lang nahitabo nga dunay kuan pare nga nay pare nga nang rape Nga dito po sa Batikan daghan po. Ya anong wala man lagi siya nagabaan dia nga sulod sa simbahan nga kung balaan ng simbahan dapat na dili na siya kasulod din ha. Katong 57 pare po nga 57 na patay. Subot pa sabot ba dili diggiday balaan ng simbahan kay makasulod man gid sila diha. Nya i-share man sila nga nagwali sa mga tao nga bisan sila mismo adunay mga sala nga nabuhat. Nya ako simba ko sa una hadlok pug ko sa ilaha nga sa nga ingon makaingon jud ko nga balaan pud sila og para labi na pa na usahay may time dugay ko makasimba ng mga kuan po ko ba kulbaan po ko nga makasulod sa simbahan kay ingon lagi sila nga balaan ug kung balaan po na usap po na nga kung bag-o lagi ang butang ko para dia makuan ilagay lang yung kubuon ang mga structure dia ko lalagay ang usbon nya dili na sa mahimo nga balaan kay giusab-usab naman nya kung linugon pod nya magunob man pod siya nya mukrak ana pragma malusno gyapon so dili na balay sa Dios kanala ko pangutan ako kana mga boy tawhanon man na ilang panghulga boy mo na nga gasudlan ang gigamit kani adto nila ang ilang giskutan nga kanang simbahan mo na balaan. Pero tanawa agot, di ba naa sa balaang kasulatan nag-ingon nga, panid o sisaha ang ilang binuhatan, sibo ba ilang pinulungan. Pangulgar man na boy kay kang ubang po mga leader, magsige po sip-sip silang agalon, di ba? Di ba na kung gamay ra sila na nag-alagad, niya, nawala na po to ilang pag-alagad, kay ilang gaalagaran, katupong tulisan, nga muanha lang pong pila ka oras. Ang buti pasabot ni Kristo din nag-alagad ka, tuwa ka sa labing ubos, katong nagkinanglan. Manana sa tong kuan balikan kay nga namang ka sa balaan. Ang balaan gani boy gisulat na sa iyang mga sakripisyo. Kumbaga ba nga naa sa mayong binuhatan diya kanimo handumo nimo siya sa iyang binuhatan nga gisulat sa imong kasing-kasing. Dili pinaagi maghisgot ka pinaagi sa baba kay ang imong baba mugawas man ang hugaw ana sige kag ingog balaan nga ikaw mismo wala nagabalaan. Tama. So ang tao dahil mismo mag-ingon nga balaan ka. Ang tao nga makakita nimo may mong balaan nga murag mo reflect nimo ang kinaiya ni Kristo. Murag ni reincarnate nimo ang iyang kinaiya. Ang kinaiya lang. Mao man ingon sa ingon ni Papa Jesus moadto sa langit magpadala sa glay Mesiyas o maghubad sa manako. Maghubad sa iyang mga tinago kay kaniadto dili man siya gustong taong daotan nga patyon. Naa sa gibilin nga balaan ang mga memorabilia niya nga nagpalansang sa cross tungod kay ang kalibutan gitunglo man sa amahan ang cross tunglo yan ang gibalaan nga dili pa siya gustong taong daotan nga patyon dito siya sa katong isa ka gatos nga karnero niya isa dito sa Ningkugos mo nang si Virgen Maria nagaampo dili nagasakripisyo siya nagaampo parang dili ang mga tao patagaan pagtsansa ang bot ipasabot nga balaan ana sumbanan sa maayo murag bayani ba tanawa bayani nimo si Dr. Jose Rizal si Andres Bonifacio nga kinsa bagoy makasunod sa kinaiyan ni Andres Bonifacio ug ni Dr. Jose Rizal sa tawhanon ha. Tawan mo na ha. Unya kanang Santos sa to pa Santos gibalaan niya gipakamaktian niya na ang iyang
ang iyang mga handom ba, ang iyang kausa pakamatyan niya ba para gyud ang mga tao iyang tabangan. Tama. Nga gibuhat nimo siya nga gibalaan nimo sa maayong binuhatan. Nya di ba naaman sa binasa sa Sakarias no? Na nga duha ang magbalantay sa karnero, no? Tama. Duha ka magbalantay sa karnero. Unsa man ang iya sa kalibutan kaaway sa Dios, kay ang kalibutan karon dili naman iya. So gibantayan siya sa iya pong amahan nga daotan. Kung libakira ka, nagamit ka kaniya, nahimo kang halangdon, hakog ka sa salapi, wala ka nagatiman, dili ka iya sa Dios nga nahigugma, di ba? Tama. Pero kung dito ka mapaubsanon ka, nagamit ka na akas labing ubos, mo replik ka nimo ang kiniya ni Kristo, nakabalo ka kinsa imong amahan. Si Kristo sa kasaysayan. Kasi naman ang alpha ug omega dito. Namo na nga akong ihubad na karon sila kay magsige hisgot og balaan nga sila mismo wala nagabuhat. Di magawa sa imong baba hugaw no. Hugaw. Di sa to pa nya sige kag kaon nga kanang mao kini ang akong pan nga simbolo, di ba? Nga sige ni mong kaon, mugawas ra man na sa imong lawas. Kay limpyo naman na. Di ba ingon ng Ginoo, ang akong templo, ang inyong kasing-kasing tukuran ninyo, ang inyong tolda, ang inyong lawas noon nga kinabuhi din sa kalibutan sa isa kagatos kato isa katinulo sa tubig tolda nya ana ako sa inyong kasing-kasing ang akong simbahan kay akong templo ang akong bisag duha mo og tulo nga magisgot ka nako ana ako kanim. Pero kung moingon sila nga kanang simbahan balaan boy gilambuad na sa una ni Kristo kay puro sugalan. Tanawan niyo panood-in na karon samot pakadaotan nganuman dili na sugal, wala nay kapitalan lang kaughugaw sa ba kung diin nag-adto ang nagawali, dili na maghisgot sa balaang kasulatan, maghisgot sa ilang naagian. Tama gid. Padidiin niyo na, di ba? No? Nga magtapokon mo, magbuhat sila og mga seremonyas og mga importanteng mga adlaw naman na sa Biblia, di ba? Tama. Mo na ingon sa Ginoo sa Amos, iba sa gidumtan ko inyong kasaulugan og inyong mga piyesta. Tanawa, nga mga pista di paghuman imingaw na no. Nga giindi og jaka, nya kabalok ato unsay nabalaan dito. Wala gid. Bisa ka lang sa Domingo boy, tanawan sa Domingo boy, pangayo di ba nag-ingon ang Dios Aman mamahuway mo sa isa ka semana mo pahuway. Mo ana ingon pangutana pero tamar ta sa 6 ngano man. 6 o tanawa o. Ang unom ka adlaw full jud ta nga tawhanon, di ba? Tama. Nya sa isa ka adlaw nga nangayo siya nga maghisgot sa balaang kasalatan. Pero karon nato ni taas na kay isa ka oras na to maghisgot kaniya. Nya mulakaw na punta sa tawhanon. Mga nga tama na ikuan ka gikan sa imong bunyag, buhaton ka og kuanan ka sa imong agtang, gikan ka sa abog usab ka pauli sa ato pa. Bisan ang imong espiritu padulong pa na sa kahanaw, dili wala ka na balaan nganuman. Kay ang gisulti sa mga tawo raman ta makasasala raman ta tao raman ta makasasala na ta. Ug nagsipsip ka sa krus, nagsipsip ka Birhen Maria, sipsip ka sa mga santos. Mo na ingon ng Ginoo sa unsa inyong sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Magigamit man nato kay kita mismo wala man nabuhi, wala na reincarnate ang kinaya ni Kristo kanimo. Kada bitong meron sila reincarnation, abi nila reincarnation nga maupod ang iyang maupod ang tao nga kung alimbawa ako mo reincarnate kung maupod akong dili ana mo reflex sa imo ba ni reincarnate di mo ang kinaya wala man na siya kasabot. So ang kinaiya gid sa Dios ang ni Kristo ang reincarnate sa tuwa dili nga ang iyang espiritu mo balik sa kalibutan boy kanang espiritu tao man na ba ni utok ba ni kaalam mo na nga katong niingon sa nga ang 12 ka apostoles magsultig lihi nga pinulungan o 12 ka gangaan man karon pare karon ako mao ni akong pinulungan tapukon na mo tapukon meaning gamit na karon ang mga balaang mga tao sa mga tao nga lain-laing mga pinulungan. Tama yung panidaan sa mga tao nga unsa man na ilang mga gigamit hinod na si Kristo, gigamit din si Birhen Maria, gigamit ang mga santos aron sila nangadato. Tama gid. Mo nagdagan na kay Dios. Mo na nga kung sa tuwang magpagtuon na limot na ta ni Kristo nga siya lang ang makaluwas kay nagbuhat taglain daghang mga importanteng mga adlaw. Tama. Naglibog ka.
Kung moadto ka ni Kristo, dili ka gusto ni Kristo sa iyang pag-antos kag pas-anan yung cross, moadto dito ni Mary, moadto ta sa laing Dios. Dito ta magsipsip. Tama? Tama. Pero ipaglaban na gidlag-gilagi sa Katoliko lagi ko nga kita Katoliko manggita nga pure no? Sa simbahan nga kuan. Tining wala gid daw sila nagaluhod da sa rebulto. Wala gid niya ginasimba ang rebulto. Pero dagang kay mga basihan kay kanang atong bago pa lang natabo nung pista sa senior kanang Santo Niño. O katong Nazareno. Nazareno nga ilamang gilokdo, ilamang gipasan tong kuan gi posisyon da sa mga kadalanan. Di ba mao puna ang nahitabo sa una kanadto ko sa mga sa panahon sa mga pagano nga ilapong gilokdo, ilang gipasan si Baal. So ang kaniadto de ang pagano og Kristiyanismo na usar ba na siya kung giasawa ba na siya o nga pareha sa ba ang pamaagi ana. Mo na boy nga katong duha ka magbalantay boy, tanaw nimo ang kinaiya, di ba? Sa unang panahon, di ba? Ang sa atong celebration gi-celebrate nimo nga gugma, iya na sa Dios. Pero sa celebration na to, gi-celebrate nimo nga iya sa kalibutanon, iya na sa Yawa. Para karon moingon tag Kristiyano ta pero atong kinaiya, tawhanon ug kalibutanon, iya kana sa Yawa. Para karon ni Senyor Santo Niño ato gi-celebrate wa ta kabalo ko unsay aba experience niya nganong bata no nganong bata pero tanawa ang nagpista karon ana niingon ang Ginoo nigikugos niya tong bata no katong niingon sa nga adunay taong gitulisan nga gilaban sa daplin sa dalan ug adunay niagi kaniya no nagpakitabang sa niagi kaniya nga usa ka pari igo lang sa gilingi ug niagi niya sa kalibitan ditipas sa laing dalan no. Ang naay isa ka Samarianhon niagi kani gitabangan sa gidala ngadto sa gidala dito sa balay Paulayan. Gitambalan siya nagingnan pa siya kung kulang pa ni ay sulti ko kay ako aning baydan. Nya niingon siya asa man ang inyong didtong asa man ang nitabang sa isig katawo asa inyo isig katawo. Di ba nato isa bata niingon siya nga ang katong nitabang sa Samarianon no. Diyan ikugos sa bata sa gusto ka inday. Di ba nagiskot po to gipugos po ditong bata sa pakasamahan yung kinaya sa bata. Nga nag-celebrate ta ni Santo Niño kinahanglan dili ta bata nga sige tag matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mo sa langit pero wala ta nagatuman unsa na ka pa Dios pasaylo kami sa mga sala pero wala ka nakapasaylo ingon sa pagpasaylo nakasala ka namo pakasamain mo kadiya sa bata nga inigbunal nimo inigsulti nimo hait na gani na sakit na gani na para sa imuhang pagkasamahon sa bata nga dili ka magdumot dili ka mahiubos di ba maingon ta kung madungog na ninyo ang akong tingog nga karong adlaw pahamuka nyo kasing-kasing wala na sa Biblia amo ni ako sakit kay dinhi ako sa una nagtambal lang ko sa una pusisok dinhi gituyo na ningon papadisa sa kanang gamay yes kay ngano man ang lisod kay dawato nila ang akong kinaiya nga gibilin diya kanila kay gusto sila nga kanunay ko ipalansang sa cross sipsipan ba nga mo na ningon ka gibalaan sige di ba nagpaaman-amani sila klaro kadong si paanaman rabi lang na magtutudlo lang na sa sulat ni Malakias sa katapusan niya sa gipadlong nila no apan kamo no na dito mo unta na nila para nang giingon nila nga tug-an ka sa ako sa imong sala sa kuwa tug ano magumpisal ka nga sulti ka sa sala nimo dito unya wala ka nagsulti unsa ang naa sa balaang kasulatan di ba ning ingon ang Ginoo kung moanhi ka sa halaran sila na matawlaran mo magisultian Dios ba ito sila mana ka sa halaran biyain ninyo ang halaran adto ay mong taong gikasilagan og pagpasaylo-pasayloas siya una ka mong mubalik ka nako pero ang ilang gisulti paampuon na kag amahan namo nga wala kay kakasabot kung unsa ang imong gisulti tama gid tumanon kung ikaw anak pasaylo pinagtahura ang kinikanan kung bana ang nangumpisal ayaw panghilabot pangawat ba kung kawatan kung bana kung mahay mong asawa pasokan mong anak nga paludon man ka dito sa patay ngayon sa pagdungog nimo sa pulong nga mabalaan nimo Dios na dili Dios di mo tumundungog kay nagkita man ka kung naa si Mama Mary dito naapoy libulto dito ni Papa Jesus nga giitom niya dito madunggan nimo dito wala man to nagsulti ang naghatag nimo og ingon nga sakramento kuno to sila
O na, nakaputi apan gisi-gisi nga naman. Dili man isulti. Ang giingon ni Kristo. Uy, gugma ay mong kaaway. Tama gid. Ayaw pang libak, ayaw pang hukom. Mga na musip-sip na kamo kung diya sa simbahan. Musip-sip sila dito sa simbahan. Kaya dili man diya madungog. Di pa sila mabadlong. Nga, musuborno din dito sa nagsulti nila. Ang ipatambok nila. Ang mga karnero. Kung na yung mga dato. Mo'y day-daygon. Di ba niingon ang Ginoo? Ana ako sa labing ubos. Mo na re-incarnate. O saan pag re-incarnate? O tagaan tamong istorya. Ako istorya. Doon ay usa katulisan. Kawatan o rapist ni siya. Dili pasudlon sa simbahan kay hugaw kuno wala ka pangumpisan. Dili pa kaalawaton kay wala ka umpisan. Oh, nagtuik-tuik lang ni siya kay gikan siya sa gikan siya sa pinaka dautan gikan sa prisuhan. Unya adunay usa ka makililimos. Nya sige kadungog sa wali sa pare tanawa. Hugaw lang kay nang wali sa pare, wala din nakita. Si Kristo kuno na ako no sa labing ubos. Kung kinsa kuno ang nagtabang sa labing ubos, siya ni-reincarnate sa iyang kasing-kasing sa iyang buhat si Kristo kay si Kristo makita sa binuhatan. Nakadungog man ni pirmi ning makililimos kadya man nagatang sa simbahan. Tama gid. Nya agian sila sa mga katikista o gan pastor nagdali kay sa oras. Naguna-una sila sa oras. Wala sila naguna-una sa buhat. Dasmagan. Sus na dasmagan man ni siya sa usa ka naa sa simbahan nagdali pod. Boy, niyabo ang iyang gikuan. Niyabo ang iyang gisudlanan sa iyang mga idakalimos tagaan sa tagpiso sa iyang papahawaon siya kay hugaw kay ni siya nga nakadungog ba sa wali naa si Kristo sa labing ubos nga buta kay ni siya buta mo na ingon nga naas bala ang kasulatan nga naibuta haron ma-explain ang giingon sa nasumbingan ni Kristo nga buta pero nakakita buta kay siya nga kinsay nakakita katong nadasmagan o naanak pa siya kay niingon man sa anaa si Kristo ang mutabang kanimo siya mao na anak si Kristo karon katong tulisan nga dili makasulod dito kay giingnan kuno dili makakalawat kay bad siya o gyokman nga siya ni kinibalik man sa para tong tulisan ko nga karon dai dadon ko ikaw sa gingarian mas maayo pa tong dautan boy nga mobalik sa Dios kay sa gabay sala dili siya wala siya minus wala wala ni gibaydan na naman na sa ubang vlog na to paminawa na sa espiritu ng gasa unsay ingon yo kung ipunit kini imong kuan kay nabalik lagi sa Ginoo naluoy na siya tanan ang mga sinsilo akong gisulod diha unsay gibuhat siya dialog siya niingon ang katong makilinimos pabat Jesus ang Ginoo tinuod yun ang gisulti sa pare nga ana-agyud ka dinhi sa akong palibot salamat kanimo natingala katong dautan nga dili pasudlon sa simbahan na anak pa siya dautan ko pero kung anong giingnan ko nga Ginoo dautan ko pero nga anong giingnan ko nga Kristo dautan ko nga anong giingnan ko nga balaan dili mangani ko kasulod sa simbahan tinuod yun ang ingon sa pare tinuod yun bulahan yun ikaw nga pare o bulahan pa niya ang pare nga butaman siya mas maayo pa siya nakakita Tama gid. ang tanaw na imong mata bisig kita kung dili maayo hilas ka magsulod ka sa simbahan mura kag kinsa kasi sige ka pananaw sa paghukom sa mga tao tanawa gidaig pa niya ang pare pero ang pare agian lang gani isa dito ningon tong tulisan Ginoo salamat kanimo nga imo kong kitawat nga asa to nga si Kristo ana mas labing ubos ang tao na kinahanglan nga sila kasi nga kinahanglan mo na nga ang mag-isgot kayo mo balaan boy ikamit lang nila ang gibalaan ni Kristo. Tama gid. Nga sige silang ingon nga na unsa to imong pangutana di ba unsa to imong pangutana kanina natubag to imong pangutana Atong kuan gisa ba ang kabalaan ba ng simbahan? ang simbahan nga gibalaan ni Kristo duha og tulo nga mag-iskot kani ana siya sa tong kasing-kasing nasige padayag kamo panagabasa pon mo paminawan niyo nasige padayag ang katapusan sa kalibutan pabunalan gani na niya ang templo ang hiligi sa templo sa mga anghel niya kay gibuhat ni noon gipuy-an sa mga tulisan sobra pa karon sa tulis boy sobra pa ano man biyaan man mo dumuduong man na sila Biyaan jud. tapukan So dili siya matawag amahan.
Pagkapuyo uban kaninyo ado na bay amahan nga mo anak lang lisa sa mga anak nga manulis Biyanin na bay magbalantay sa karnero nga mo siya hinagipakaon gipatambok o di ba gipatambok niya mga karnero katong mga dato mo tay dagdagon. Ako naman ni isulti boy kay nga naman amo mga pari pod ayaw pod damaya ang mga mayong pari ang amo mga pari pod kung nakadungog na pod kung makaikyas mo diha o kamo pong mga pastor ayaw pod damaya ang mga pastor pero kung naamoy panahon ikyas mo diha ay nakamong debate kay kanang nagabuhat o kanang balaod ng tama pod sila nga tama sila boy nagpapatay kanunay ni Kristo naggamit sa Ginoo. Tama gid. Ang alam kay man kay naa naman sila naa naman sa pulpito dili gid maghusay sultian gid ako boy kay gipakita ni di ba Papa Jesus maghusay bagid ni mga rilong dili kay naa sila kaugalingon nga filosofi naa sila pulpito naa sila referensya. Wala man sila naminaw nga ay namog debate dagang nagsulat og mga libro lang ilang kana Sumawala na dito ang pulo nga balaan di ako kay naa naman sila nagsalig naman dito sila sa mga balaod mga anak mga referensya nila. Kanang referensya po maayo ang testamento. Ang katong balaan gipakamatyan sa mga taong balaan, mga apostoliko, mga apostolis. Grabe gani sa una si Job, grabe gani si Lazaro. Nga karon daga nag-angkon nga kami mo ni kami ang Lazaro. Nga talaw Lazaro. Tama gid. Kami ang mga pari tanaw mga pari gipadlong manggani mas bayo pag itong mga pastor ang uban gibuhat ko mga pastor uban gibuhat ko mananambal busa ka mananambal nga wala mo nang ayo ka nang kinasing-kasing lang isultin mo pagbuhat mo maayo pero kung libakira po ka yaw-yawan po ka mananambal kabalo na ka kinsay mong amahan nga gigamit. Tama gid. Di pare karon ako kumiingon sila gibirahan ako mga pari kay grabe viral kay si Darwin viral nga naman luoy kay itong nagatambal katong mga mahilot na sa dapat na sa mga kabus. Nga ino pa Diyos to. Nga karon, kung magkinahanglan tong mga tawahan natong nasa ubos. Doon ka to sila dito nga ilang purpose na mga kwarta man. Tama gid. Ako naman isulting kamatuoran boy kay ngano budahonog ning kalibutan kung dili mo madlok. Budahonog ni tan-awa ninyo ang mga katalagman. Tan-awa ninyo ang nagpredict. Tan-awa ninyo ang mga tao diyan nang naay mga bisyon. Maoy na iwali ninyo dili kay ingon nagbuhat og mga simbahan. Maoy na iwali nga kami ang tinuod. Tama gid. Mao gid problema ron ko kay ang simbahan wala gid nagisgot og kanang mga pagpangandam nga adha na kay katalagman ron para nagsige ng kinatawahanay mga rikso nagsige kinatawahanay ni suko. Ako ni isulti boy kay sa una nagilak ko ani. Kay ako pa pinangga. Dabi magisubot sa balaang kasulatan nagkinatawahanay sa ilang mga sala. Nagsigig panghukom nga mao ni ang tinukod ni Kristo. Kinsa ang nagpapatay ni Kristo? Ang tinukod ni Kristo kanang dili tinukod sa tao duwa og tulo nga magisgot kaniya tulo kaadlaw lamang kinsa na la pag-ingon usa kamo mga pastor nga akong sultian ko kamo magduhig ko sa espiritu kini anaa sa balaang kasulatan ang magdugang ni ining propesya ni ining libro dugangan ang mga katalagman ang kuhaan ang mga bahin sa balaang syudad nga kahoy sa balaang syudad nga gisgutan ini nana sa balaang kasulatan sa las panapos ni Juan. Tama gid. Wala manggod ko gingon ko sa una Ginoo patya na lang ko para sa mga taong hakog para sa mga taong galo ano man tanawa sila na nga nangabusog biyaan ang mga karnero biyaan ang mga kabus kasi pag-ingon nga nagpapadiyos ng mga tao nagatabang sa labing ubos misa kamo mga nanambali ayaw mo kabalaka ako labanan gyud mo kay nakita na ko ang kamatuoran. Tama gid. Para ang mga kabus karon manghihilot para ang mananambala na dito padiyos-diyos ko na ingon ni Darwin. Murag siya hinuon ang ubang mga maayong pari dili dito na mutuo sa iya. Ato mga pari luoy pod kaning wala pa yung mga gift, wala pigatan, wala na mutuo. Ano mga pari pod di pa kaulawan pa mga pari. Daghan kay gipangrip. Dahang nakabalo ko ba daghan ko dugay ko di sa simbahan. Una karon, sa diyang dito na ko sa manangita sa nanako. I-research niyo akong pangalan, ako sinuli. Sa una na ko naggipugngan kay dili ko gusto nga isulti ang kamatuoran. Niya unsa man ako pagkatag og kagawasan tinanambal mo ko karon. Nangayo man ko nangaliw po man ko sa Dios nga mga maayo mo. Tama gid. Mga boy akong isulti lang boy. Sabi mga pangutana. Paribot siyang nako. Parehas na. Tanaw mga pagpaubos ganit kinang maghiusa. Mga tao boy dito mo sip-sip sa mga rebolto. Nagpiesta sila sa mga rebolto kay dili sa gusto. Pagpaubos higugma ang kaway. Ayaw panglibak, ayaw paghukom. Wala man ko nag-ingon ninyo ani mo din kay mo anhir po magsip-sip at bugat jud iya kung mga pulang mo sakit gid poy.
Padayon mo. Kamu mga kog padayon mo ulit sa libul padayon mo anak. Wala mo ko ingon nga nibadlong ka na ako lang gisulti ang kamatuoran na may kagawasan ko. Nga manambal o mangayo sa Dios nga dunggon pod ang akong gipangayo nga maayo po ni mga masakiton. Tama gid. Basa mo sa balaang kasulatan kay basi. Nasulod mo sa ilang bitlitag sa ilang mga pamukot ng litag. Daghan kay nagpanong-pandong karon sila mga ulo. Daghan kay nag-ingon karon nga sila sinugo kan sila Dios tanawa panid-an niyo. Ana si Kristo sa labing buhos. Ana boy. Mga nakalakaw ta boy. Nakalakaw ta batong ingon dito sa bukid kung ingon to si saka ato ang istoryan dito nga niingon ko no si itong pari nila sa badarin. Mas maayo pa to. Kaya sakripisyo to. Ayaw ko nyog dadag patay, ayaw ko dadag patay. Pero uban malipay kung naay mga gisulod nga patay kay makakwarta. Ano ko ayaw ko dadin yung malata diri nga masakiton boy ha. Ayaw ko dadin yung patay. Kay dili naman to maminaw sa pulong nga mahimo sang balaan. Kaya nagbuhat sa sala ba sama sa nagpatay sa ikaw galing lawas. Ano ko sige padayon mo sala. Padayon mo sala. Kaya niabot sa panahon niingon naman ko dadas doktor na dadas tambalanan. Mga dato boy dili man mo hatag sa mga taong tinuod ng hawali boy. Di dito sila mo hatag sige daig nya asan tong bahan di ato. Sa ko diri nakasulti ko nagalakaw ko gibiya ko sa tawanon. Mga nakatampal kan ko tagaan tagamay. Pero di sa doktor dagko no. Sa pari dagko no. Dinangko gid. O kay gisaaran mali kaon na mo anong hustis dili mabuhi malos ang tao sa panlamang. Yung pag ginursod ka sa espiritu. Tama. Kung tinuod ang mga luwas, tinuod ang balaan ng simbahan. Nganong daghamang mga pare dito wala man nagabaan. Kulga ra na boy, kulga ra na. Tama gid. Nasuko ang Diyos karon tanawa karon na mga katalagman. Mayingon siyang kinahanglan gikan ka sabok puta pa uli. Yung malipay na dito, ito naguna na dito sa langit. Kumusta ang binuhatan? Giwali ni mong kamatuoran, gibunyagan. Hari-pari pagka propeta o naanak sa balao do. Magpugnanta sa pagsulti, propeta. Nagalagad ka, kisa imong gilagaran ang simbahan. Agad simbahan gid. Ang simbahan nga tinukod ni Kristo boy. Gogma, anasin mo kasing kundiin gani ikaw nga nag-alagad nga naluoy sa labing umbos anaa si Kristo si mong kasing pare karon nag-isgot ta. Usa kamo mga YouTuber kamo dia nakasugot ipasan yun ni. Kung mahimo kamo mga pari, kamo mga pastor pagidsit lang mo paminawa ko ninyo espirituhanong gasa. Espirituhanong gasa na di akong isulti ang kamatuoran. Patayin ako sa kalibutan. Ang dili wala na ko na mo ganing usahay nagabadlong ko sa kong pamilya. Kung sa mga katawanon kamo din gituluan ko kamo sa kamatuoran. Tama. Kay boy dinidahulog ning kalibutan ug maupang panahon man ug ingon sa Ginoo nga wala nay kamatayon sa pa. Sayang na ang imong kinabuhi nga mamatay ka wala na kay paglaom kay nakadungog naman ka wala man ka naminaw nagpabuta-buta man ka nagpabungol-bungol man ka. Karon kamo nakadungog ani ipasa ninyo ni dako na nako o dili sa Ginoong utang kapabuton ninyo nga kamo nag-interest nining pulong. Kaya ang mga tao lang nag-interest kung nagbikini ko karon naghubo ang chicks na anak karon mo ang interest nila mo nang migugmaon sa kalibutan. Nakaway sa Dios, di ba? Kaaway sa Dios. Tama. Maraming salamat kay ko sa mga YouTube kani gidawat ani. Salamat po sa nagdawat nako. Ang Dios nakabalo na mo mangandoy ta ug kaluwasan pag-ong yuta ug bagong langit ana. Iso kay ko mosulti boy. Ano man nakita man ako diya sa mga kos nagtulo. O murag nahimong minteryo ang simbahan ano man. O dito mo agitanan ang mga patay o tanawa. Tama gid. So dili dahil balaan ng simbahan kay dila mo ginadala ang kwan. Patay. Panid ang mga na nagdala diya boy panid pod anang kwan panid igot. Sibo ba yun ang kinaya sa binuhatan. Tama gid. Naglingkod ay ko gamita ay ka maglingkod sa lingkuran ang pinasidunggan ay basi moduol kanyo yung gipasidunggan pawaon ko mga lawan ko sa kadagan ng lingkod ko mo sa ubos kay moduol kanyo na pasinung sir ikaw akong palingkuran din kay unya inding niya ang nagpataas ipaubos ang nagpataubos ipabas ipataas matong parisiyo og katong komprador sa voice. Usa kamo mga daotan kamo mga na-isolate diha mga tao mga na-isolate no na-isolate ng mga tao tungod kay ang nagpataas po dito gamay sala sige po tag boring murag dili nakadawaton sa kuan mas maayo pa tong dakog sala boy mas dako yung gibayad kay napa sa naka-deposit sala kay sa gamay kag sala mas gamay yung gibayad pakaron ino na murag kag parisiyo
Kay lisod kayo boy, ang mga tao nga pinasidunggan na nga naa na dito nakapwesto na lisod kay na magiigon sa Ginoo. Biyain ninyo ang inyong pagtuo. Di ba naan sa balaan kasulatan? I-post niya na boy, ipakita niya na ang naan sa Biblia na. O inyong naandang pagtulunan kaniadto. Ano man, nagatuutaan ng rebulto makaluwas, nagatuutaan ng pare makaluwas, nagatuutaan ng pastor makaluwas, dili. Ang makaluwas ikaw mismo. Sa imong binuhatan, nagwali lang na sila mo ng suga. Salamat kaninyo mga ayang nagwali ha, maayong mga pasto, maayong nagpari nga na nagwali. Na ako boy, gibunyagan ko, di ba sa vlog na ako, gibunyagan ko sa pari, kaya nagtuo ko nga, sige bunyagan ko, o dinay na ako sa pakaulawan, sa nagbunyag na ako, nanimog hari, pari, pagka-propeta, kinang isulti na ko ang kamaturan, magsasangin po ko, nag-alagad po ko sa mga tao. Okay, ingom sa anak, tambali mo sakiton kay dunay sakit nga dunay kayan, ano din sakit mo sangpot sa kamatayon. O tambali po da ilang espiritu ano man iwali po nako. Parang dili nako sa pakaulawan kay nagatuo ko. Magibunyagan ko, tinuli ko nga Kristiyano. Unsa man? Dito nuli kay binyagan nga Kristiyano pero dili ka matawag nga Kristohanon. Ano man? Gipatay na imo kanunay si Kristo, gikwintas nimo yung cross. Sikag pamali ka, sikag hukom, nagpataas ka. Buhat kag balaod ka sa balaang kasulatan. Wala ang kasulatan. Ipangbadlong na sila. Nakakamo mga pastor, mas maayo pa mo. Nakakatong, ato laging mga kabuspod mo po to. Ako lang nagdebate, napit si debate, mauna po sila ang mga sundalo po. Tama. So ang magdala gid sa pulo nga kanang balaan ni gol ang tao gid magdala. Dili nga kita na isa sa ka patangkuan ng simbahan. Kaya ang templo sa Dios ang kasing-kasing ang ikaw man kinahanglan ko lawasan. Di ba? So, tama gid. Okay. Ang simbahan na kuha naman na siya. Mo niya kung mamatay ka, muuban ba ito nimo? Tama gid. Sige ra mo tusad sa ani nga nasayod ako naguna na siya dito. Oy, gisaara nimo naguna siya dito. O karon na imperno to di kumsultihan na ay. Naguna nimo to sa imperno. Boy, gigamit lang niya ang gibalaan ni Kristo. Tama gid. Mga water gamit. Mo ning papuyon mo. Ikaw mismo mo ang mga apostol sa una tayhupan na niya pagpahawa sa yawa. Wala na gamit o gibalaan. Tungod ka nagbalaan ng mga nay apostol sa una nga niingon nga sa ngalan sa Dios kapahawa diha, sa ngalan ni Kristo pahawa diha. Na? Wala. Di ba tayhupan nang nila? Di ba ingon nga dito paliton man ganito sa Salamangkero no? Wala sila kabalo anak. Na bedas wala ang kasulatan. Wala. Bag-o ra man buna na nagamit og cross na atong pagkamatay na sa mga apostoles no. Wala, oy. Gibalaan na ni Kristo diha sa cross mo na giluwas kinahanglan kung tan-aw nimo siya diha nagbuhat kag sala mura kag lansang nimo si Kristo sa cross. Tama gid. Giingon ni Kristo, pwede ko ninyo gamiton kay ako aning gibalaan kay yang kalutan sa isa ka libro ka tuig dili sa gustong taon-daotan nga pasyon sa sangalan sa Dios pahawa diha. O bisig ang iyang bisag ihang agalon tong nagunit ato pahawa to kay nagamit man ka sa gibalaan. Marubag pugato anong gigamit nimo akong gibalaan. Nga wala ka nagbalaan. Ang gigamit niyang simbahan pod, gigamit ang mga santos. Dili ka masuko ang santos ni Birheng Maria anang imong gikugos-kugos ito gipangwartahan nimo nya nagbutang pagsubre. Nya kandidata pa ka. Dili ka masuko boy. Nya maingon sila gigamit sa simbahan wala, gigamit sa simbahan dili na ihatag sa mga kabus ng kinahanglan. Kasi dayang mga tao naghatag to kung naay sobra sige. Ulog-ulogan, magulog-ulog po ni sila sa mga tao. Wala sa Biblia. Palakpakan. Di ba kung naami ihatag, ayo pakita, palakpakan kayo mo, dili mo. Salamatan sa Diyos, di ba? Tama, dili na gid. Kung mag-ampo ka mo, dili, dagka nag-ampo na dito. Gludluhod, hilak-hilak din nagludluhod. Dagan makita ko nung reliyoso, pero tanawang kinaiya. Ang naaka naman, Andre. Okay. Para sa mga matanawa, sana. Kasabaan pa di magsimba. Nakaroon, dili, maminaw na namo. Kaya iyag yung pagbuot matuman. So wala gay balaan diya sa simbahan kay ang nagsimba mo po wala ko nagbalaan. Balikon ko kamo na minaw ang simba gani tahoron unya tapok ni sa mga tao nga nagatawod sa Ginoo. Simbahan katawhan. Nya katawa. Lato ka nagtahod to sa Ginoo dito. Kisa inyo gitawaran, kisa inyo giaminan. Kinsang balaod na dito. Di ba? Tama. Mag-meeting din na siya kaya maghatag ta karon ang kanya ay piyesta o niingon mga Ginoo di kadumtan ko inyong kapistahan mga pista o wala na i-post niya na boy nasulat ni Amos sa Amos na diya nya yung mga kasaulogan sige tag sa ulog sige tag sa ulog
Kaisa lang siya nataw, kaisa lang siya namatay, kaisa lang siya nabanhaw. Sige tag sa ulog, tama po na kay magbuhat po sila mga importanteng mga adlaw parang tapukon ang mga tao. Pagkaroon, mga ordinary na po, di ba mingaw kayo? Tawanan na lang pag sa ulog kay nawala naman po tayo. Boy, gisulti na ko to sa espiritu boy, na ako noy kanang tapok ko na sa mga minatay mo kanang minteryo ba na maabot ko nung panahon minteryo nya naay tao nga tawanon pod nga nagwali magbutang sila to magwali dito papahawaon tama gid katong naiminteryo no nya naay toy nagwali po dito nga naghatag lang to pamphlets ba no ipapahawa sa no kay niingon sa amo ani Katoliko ni nga minteryo ultimo patay ang kunon mana mo na natabo to sa kwan sa Bohol na viral mo pud to nga video ato to nga padis-dis na boy saksi mga ata saksi ni Jehovah to nga kan kakain panahon nga magwali kay gibunyagan man to ni mga tawa na o para ko na lain sa nga sikta nya gibunyagan man po to di ba nga ibo hari pari pagka-propeta katungod man na niya magwali magpili lang kung mga tao di na makasabot ang problema kay naaman sila balaod dili bunyagan dili pasudlon dili kaslon kung sama na balaod na ni Kristo so si Kristo gali sa una rebelde gani sa Kristo sa una kabalo ka rehistrado sa Kristo pabayaron na tabog buwis o karon sa kwadre di ko mo parehistro sa sik kay ngano man na naman po ko pulpito ana naman po ko bylaws ikinalaw na ko na ako'y board of trustees umuagi ko ug board wala na ko nag-agi ni Kristo tama gid kung imugatag na ko nga dato diri makatag na ako gitambal makatag na ko dako kung ihatag di palit na ko sa bugon sa bugas ug sa ihatag na ko sa mga tao dito di na ay mupalag ato kinami mga igsuhol mga paretong paglakaw nato dito sa ubos to di ba mga paretong namatay si diha to diri kato gitawangan nato to dito di na ay mupalag na ko wala pangalaman kinitahod mo ko sa Ginoo kamo naghatag ng madagayaon tama gid bisig wala ikatag basta nakahatag og pagtuog pangampo wala alipay kay ko boy kung mamatay ko boy kay ngano paminawon dagway ko sa akong mga parente paminawon dagway ko kinsa ko sa una pangitaon dagway ko nila di ako sa simbahan so nakatulog ko di sa simbahan pero karon ang gituwa nila wa gani ko kadungog nga nakatulog na sa simbahan wala magpuli-puli po na sila mao na ilang amahan tama gid wala na kailan ako mga pare ang bago di wala kailan ako kaya kung nakailan ako di lang po makasulti nako di gid dool din eh nya pa ingon ni Padre Paul ingon kung tama to yung ingon pakitigis sa tahan ni patudluin ni sinuli pag human og Bible unya karon nisulod ko dito sige mo kong strike ang mga kaabag diha mga Dios ko diri naaram ko diri abre man ni diri nya ako man ang tinubalan sa una di ka ko maulaw sa Ginoo nga naayo sila unya dila akong libakon tama gid ako nagsuri-suri ako boy nagsuri-suri ako dali mo hayat na gid ko masulti kung naa sila garbo pero nagpasabot ni boy kusa ko na kong isulti kay naapay ka panahonan naapa ko buhi pa ko wala ko nikig-away nila kay niingon magid isulti anak hinganli sila kay base nagatuo sila nga wala ka nakadungog wa ka na ko gisultian tanan boy gisulti na ko namo nung sige ko hilak sa una maloy kay boy kanang mga kabusa kamo mga salamangkero o kamong mga nambal diya nga mga Bisaya mga ay mo kabila ka labanan ko kamo pero kanang mga salamang ka kabalo na kakisa mong amahan silutan jud ka ubutan pud ka okay ra ayaw ninyo gamita nga makadaot sa tao ayaw ninyo gamita nga makapatay sa tao ayaw gamita nga makapatay yung magbuhat kag sala kaya nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa kaugalingong lawas gamita ang gift sa inyo ang gift sa inyo nga na ay mga pulong na dito gamita nga makatabang sa tao ano nga maingon nga kung ana kanimo ang kaalam mga kahibalo nga kalibutan nun kung ikaw nagasakripisyo nag-eskwela kaya gamita nga magpalayo sa Dios ang problema boy kay ang philosophy boy ang kanang mga tao boy nga naana dito pili sa tao tungod sa iyang pagsakripisyo kung nag-eskwela gamiton minong nagpalayo sa Ginoo sila na mahinoy Dios sila na tahoron dili mo pa man po na sinapatyan kay kung daghan pa silang nakabi kung pag ningkamot mo daghan mo nagkabi tamo po na minaw diha kung gusto mo dito mo magsunod-sunod sa ila bahala mo pero asa man mo nagapuyo ang tinuod nga mga balantay po nagapuyo uban kaninyo o John 16 sa 14 magtatabang sa kataong tinaghimong kauban ugab yan kung tawhanon ni sila nga maminaw na ko ani kung tawhanon nila debate magbosa ko magkatawas ako kay wala man na nagabasa sa balaang kasulatan boy John 14 ang isaad sa espiritu
Diba? Mm. Na tawanon pero katong nagatuon sa espirituhanon labi natong nagadambal diya nga na yung mga orasyon na sa kabukiran, di ba no? Ang mga buutan manggani kay na sila no. Wala uban, wala gani na yung mga grado pero tanawa manulti dili mamalikas. Nagagatabang sila sa mga tao. Niya BIB ayon para sa nagawali diya nga sinapasos ambot lang. Sa layo pa, gipreparan na. Nya tanawa ninyo. Gibalik na sa inyo ang ilang gipanulis, gibalik na boy, gibalik. Wala. Ang bot ipasabot na maghatag mo sa tao, gibalik, iwali ninyo ang kamatuoran, pagpaubos o pagpasaylo ay palibak ay pagpapalibak. Na, okay lang to sila naghatag. Normal gina na ang 10% para ni Abraham, no? Ni offer kay Melchizedek. Tama. Offer ba? Aron wala man siya nagawali, makadawat siya siyang giwali. Maras ako rin isulti na kang gumantuoran kung maghatag adunay dato sama ni katong kwan. Hatag diri, makadawat sa akong giwali, gisulti man ako ng kamatuoran. Pero diri ba simbahan kol matawag ba ng offer nga nanay monthly Diyos kana ginibinuhat naman siya nga balaod na nga kwan. Dili na na-offer na. Saan po offer ni mo anak na naman kay balaod? Pugsanit minugsanay na. Oo, kaya na naman kay balaod. Nga pa kumana katong ay balaod di mo kabayad, mag-away naman mo anak kung wala ni bayad tong uban. So Yeah. dili sa pare sa laray ni Melchizedek kay Libeta. libita nga pamagi. Oo, kay katong balaod naman to. Katong di ba katong usa ka ito si Daniel no? Sige sa kanina nahurot ng milagro pa sa halad pag kanang ingon nga buta upi ang mananap boy, kanang mga rebulto. Ano man na? Ano man naghalad ka dito, piang dili na piang nga imo man sa kwaton. Dili. Buta dahil kakita na, buta man na. Nagadugog na, unong buta na. Mo nang dito pug ka, buta pug ka. Ano man? Wala makakakita nila ka to. Pag dito pag nagluhod po, wala makakita ang nakadungog to. Oh. Di ba? Di buta pug ka, gibutaan pug kanila. Naluhod mo dito. Na, sige daw. Kita daw ko sa ilang filosofi diha nga malusot sila kung sa buta. Malakyas basahan yun na. Na sila mo'y naglakaw-lakaw. Nga sila mo yung sige pangulikson para kay Cesar. Nga paludon lang ka dito. Pabuhaton pag yung kaugdag ko ng Israel. Pabuhaton. Wow, sige daw itong Israel daw. Tulog daw des naghayang si Papa Jesus. Di ka kamadlok. Buta man na. Piang man na. Kumbaga gigamit lang kumbaga mga rebulto na nga. Mao na akong gingon balikon ako to imong pangutana gani. Kung buhi gani sa imong mga pala atong tulisan di ba tong dautan gani ano atong buhi kasi imong binuhatan mo replika ni reincarnate kanimo ang kinaiya ni Kristo. Mara karon ni reincarnate po na kung alawali po gani nga ano man gidawat man ako ng espiritu nagpakamatay man ko sa tawhanon tanaw dili mo ka ikabuto dili na maga ko kagamit ako mga kamot mo vibrate ko pagpugong sa espiritu mo na makita na ko magkurog. Di ka mga tanang ano magkurog ko bay? Ano man? Ano magkurog ko? Tanawa ka ron. Naman sa mga pasan, nagkulog ang mga apostolis kay ngano nagpugong ko sa kasuko sa espiritu. Di pa kamatyan ako ni. Tama gid. Nagpugong ko. Pugong nga gamito dili ko gamiton akong kasing-kasing nga mulanog kami ingon na pugong nagpadis-dis o tanawa din ni. Mo replay ko daghang mga bata nakakita o daghang mga dagko pero ngano gipugna nila ilang mga baba. Dili kasulti. Dito man sila sa ribulto mga dili kalakaw. Hait man ni ako manulti, dili man tumusulti. Mo karon kung tawhanon ko kanon magpakaon ko, paludon ti ka dito. Sa ribulto. Ano man di pa to kasulti. Wali pa ipugka nga dato ka dili man to, di man hait to sinultian. Tama gid. Di man ka tagaddako dito kay hayay ra man kainom. Dito sa hayay ra man kainom mong simbahan dito, hayaan mo basta hatag lang ko dito, padayon lang kong pagpanikas diri. Ako ay magpabuhat ng simbahan. Boy, ang kuya boy, katong mga tambok ng karnero nila boy, makasabot sa akong gisulti. Pakaulawan na sila. Tama gid. Maningil man to kung kuan kay wala man to siguraduhan diha kaya kabalo naman sa kamatuoran. Wala man po na sila nagbasa sa Biblia mo nang naan sila yung mga planner kalinda, giplano na balik-balik ana. Huwag basahan na sa balaang kasulatan, kamo po mga dato, kamo po mga tao diha pagbasa mo. Magilad lang mo ang mga tao. Nya karon, kung ikaw mamatay, tanaw karon mga tigulang na dugay sa simbahan, gibalik man na nila wala na, di na mapuslan. Nga mo na sa dadan ko ay ko dad ini yung mga masakit o nga grabe nagtinga-tinga na din ay ko dad ini mga tao mga tigulang na nga di nakasabot. Kay grabe na. Mga tanawa to, ako agad rin tigulang di ako ditong balat, nagdali pa ginaayo, nimbalik sa ilang pagkalahubog.
Kay dili ko na maminaw kuno kay diin siya na tao, mao kuno yang pakamatyan, mao kuno yang pagtunan. Wala kabalo sila nga pagbalik sa daotang espiritu. Oh, tanawa karon, pagbalik sa daotang espiritu asa na mabasa boy? Plus na karon. Gamit ang gisudlan nila kaniadto. Naski padayag. Grabe pa, kadautan kay pito pa kadautang mga anghel. Ano man? Tibok semana, hot doon gyud nila. Tama. Kung Domingo, mga Domingo, pila na nya ang ilang gisulti wala sa balaang kasulatan. Oh, nanaad pa ka himayaon isulod sa una ipagawa sa babaw ikilising-kasing katong ebanghelyo. Nya tanawa ang nagasimpa pangutan ana. Matong giistorya lang sa mga pari, sa mga nagwali diya, timo kaabag wag ikasabot unsa ang Biblia. Tama gid. Tumas dautan tuig kay mga tao ro no. Nasulat ni Kangod ni Juan nga nasa ebanghelyo. Kita sa una, di ba dautan ta, di ba? Dautan ta sa una ay ngano man. Dito lang din ta makilak sa cross. Dito lang din ta musulti sila mga sala. Tama gid. Boy, sa diyan gidawat na ako ng espiritu boy, ako na ning hilakan. Bahala na mo sa una, dagang kong grupo nga gitukod, mga reunion akong giusa kong parinti karon. Gusto man sila dito kaya sige. Dito padayon mo diha, kamo mga tao padayon mo. Ay kabalaka dili kung magandong ninyo. Ay humanan ako, paghilak humanan ako, pagantos humana. Ako na ning isulti ko matuoran pero kani ipasa ninyo ni balikon ko ipasa ninyo espirituhanong gasa sa espiritu. I-anoint o kanay tuo mo ng anoint anit i-cross imong ulo ayaw ang pulong jud kinahanglan mo anointed gani ka nga tao boy nagsulti ka sa mga balaanong pulong nga gibilin sa mga balaang mga tao sa una. Mo na anointed na tao. Kanang Ikaw mag-anoint ka nga imong pinulungan nagpataas ka. Anoint ka sa mga yawa. Nagpataas man ka. Anointed ka ang gifted ka, ang imong kusog, magamit imong kusog, gift ba? Na kay kusog, na kay kahibalo, na kay kaalam, unya karon gifted sila, giangkon-angkon nga anointed sila. Dili. Ang pinili ni Kristo ay katong mga tao nasa ubos. Unsa man mga apostoles sa kinsa pud si Kristo. tama. Kana inyong mga santos nga amahan ninyo, ng mga santos ninyo nga amahan diya mo ni gituuhan ninyo. Wala naglingkod sa lingkuran ng pinasilunggan ang Diyos. Ana sa labing ubos. Ana siya boy. Ana sa labing ubos. Amen. Kung kinsa katong taong nagaantas. Kinsa katong taong nakailak. Bulahan ka, nagaantas. Bulahan ka mo giinagbuang nga magsulti sa balaang kasulatan. Amen. Bulahan ka mo nagpasakitan. Kaya mga tao nagpasakitan. Mapay pagtuwa ka na ako kung bagit na ka lang ka. Tanawan ninyo mga adunahan. Maminaw ba sa mga pulo? Kaya dito sila maminaw sa mga tao nga nagawali na iya sa kalimutan. Pagbawos ka man, kaya ako ka ipatas. Anak ka na sa balaang kasulatan. Gibilid ko kaniyo na higugma o kalbukin niyo ang Diyos tibok ng kasing-kasing o kunana. Huwag igugmain yung sigikan sama sa inyo kong kalingan. Kung di gusto nga buhaton kaniyo sa inyong isikataw, ay buhata kanila. Ayaw pang libak. Ayaw pang hukom. Ayaw pang patas. Aban ka lang. Nalipay ako sa bilaga ako sa lungkan. Sa iya kong ipakunsa ng espiritu. Dili sa mo balik ng mga kiniubukang. Dili po mo pa ang pagtawa. Anak ka na sa balaang kasulatan. Sulat ka niya ni Mateo. Ako, nagpabilin sa langit. Kung nagpadala akong laing Mesiyas, nga nag-antos ko sa GBIPI, nagahilak. Adunay kasaysayan. Kaya gamiton sa espiritu pa. Taas ug kasinatian. Tama gid. Salamat kaniya. Badayon ka, mamapilawan. Amen. Apan isulti lang ng kamatawaran. Aron maghatag kami ug kagawasan. Amen. Ang kalinaw. Mag-auban kita kanunay. Kanino. Salamat.